RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Maganing usa ka mahuyang nga taga Saging Maria Sikihor ang ato matatampo ni dasingan nga Dondon. Salamat. Kay nadawat ko isip quality control sa dakong factory din sa Cavite. Aron, ay kalumot usab kong Kevin. Ay, makastress ting trabaho ay. Ihatagan kong authority sa management kung sikin sa i-renew o dili i-renew. Di gaday lalim ng posisyon niya. Good morning, sir. Sure po. Kami ang bago nga batch nga na-deploy dito, sir. O ako din si Brandon. Okay. Kamuda eh. Makasugunan mo sa inyong trabaho. Di ko gusto ligo-ligo, ha? Kung trabaho, trabaho gid. Nakasabot? Yes, sir. Ay kablaga, sir. Kung trabaho lang, di mo magmahay na ako, sir. Kay ako ginampingan. Kinahanglan kong trabaho, sir. O di ko ibuhian. Sir, unang sweldo mo ginako ron. I-treat kang lunch, sir, ha? Uy. Sure ka? Sure na sure, sir. Ay kung balibari, sir, ha? Agi salog, pasalamat ako ninyo ba? Dungan taglang, sir, ha? Naunsa man ko. Mura naman ko mabuak ni Brandon. Ay, mura naman ko na-in-love niya. Oh, no. But yes. Yummy kasi siya. Crunchy kun sa chicken pot. Saan nag-video call na ako? Si Brandon man eh. Ako tubagon. Hello? Hi, sir. Kasama ko rin mo? Ay, kagwapo yun sa animal. Mapa-video call o sa personal. Gwapo kayo. Hello, sir. Hindi pa. Hello. Sorry ha. May giuna-una lang ko. Oh, nakasama pa ko. Ay, sorry, sir, ha? Ako lang i-off ang cellphone. No. Okay na. Naghigda-higda ako din eh. Nagpaduka. Antel, nanawag ka. Isamot nga, nawa ang akong duka. Parehas dito, sir. Nalipay siya ko nga, imong gi-receive akong pag-video call mo. Abi na ko, stricto kay ka. Personal o sa trabahoan. Kay, kulog man mo ang ubang mo tao. Kay, stricto ko ka. Stricto ra ko kung masayop sa trabaho. Mga saba gid ko. Pero okay ra. What's the reason nga mga saba mo ko? Sir, lamat kayo sir. Kaoyon kayo gusto kong trabaho, sir. Inspired kayo ko. O usa ka sa akong inspirasyon. Ha? Ay! Inlamabu ka na yads! Gusto gid kayo, as in. Tigid malalis. Grabe na gid ni. Ay, siya mas good. Uy, grabe kayo mo padag palami na ko, day. Mukabog-kabog yun ang akong dugan. Lolo. Uy, tuon di ay. Uy, invited ko, ha? Mag-food trip na sa amo, ha? Ha? Food trip sa inyo? Kasi ba ito mga kauban? Kalahi na gid naka sa posisyon. Inanggay kay ko sa akong mga subordinates. Inatiman kay ko nila. Na-touch kay ko. Ay, dali, son! Son sa akong humble home. Dali na, oy! Inay! Salamat, ha? Si Brandon ni Ay, mo niya, ha? Ikaw pa, sir.
Dili lang tingali ko magpalabi ha kay tingali mahubog ko. O yads, no worries kung mahubog ka. Ano ko matuog sa bay? Problema magud na. Okay rin kayo, sir. Ano ko ito mga tuhog ko, mga hubog na ta? Ano ni? Unsay pasabot ini? Ano ni ako ning paong lawak? Oh, Morning, unsay sir. pasabot ini? Morning. Brandon, ganang dapat huwag mo nagsama tang uy sapot. May nahitabo ba na to? Doon na ba? Oo. Doon na ito itong gabi, sir. Unsa? Salamat, sir, ha? Abi ba na ko, mansa na ito na to. Hindi mo na kulikayan. Hindi na kulutag doon. Ang sabi yung status na itong duha? Nga may nahitabo naman nato. Sayod ka ba nga naghatag di kalibog na ako? Gusto kag label? Oh. O sige. Uyab tang duwa. Okay rin ka ka. Uyab tang duwa. Ha? Kanindot sa kong gibati nga naguyog tas pagpanimo ba? Nagsama itong gibati. Marbag, itagan ang benisyon sa Diyos na natugog pa. Oh, I love you. I love you too. Nga naman ni. Ipatawag si Brandon sa HR kaniya. Nga karon, ako na sad. Ano sa kay problema? Nakalapas sa company rules ang inyong relasyon ni Brandon. Oh, ma'am. Dayag sa kadaghanan ang inyong relasyon. Tungod kay dayag kini sa kadaghanan, dili mo discreet. Kung mao maganda na problema. Okay. Gikan karon. Di mo na kami makita ni Brandon nga magdol-dol sa usag-usa. Ilabi na oras sa trabaho. No! Bawal gyud as in bawal. It's either taktakon ka na lang namo sa imong trabaho tungod kay nakalapas ka sa company rules o magpabilin ka. Og inyong hunungon ni Brandon ang inyong relasyon. It's either work or love. Unsa? Kasakit sa kundughan. Di ba pili ko sa management? Kung sa ikong palabihon? Ako bang love life? O ang trabaho? O naglibo ko sa ngayon akong baton? O ako masayod kung sa ako itupak? Naglibo ko. Brandon. Ay, naunsa ka naman, uy. Sige ka malag-inom. Gina ka makatrabaho og man ang imong kalaki. Sakit kaya kung dughan yan. Pero na akong mabuang. Nausap na mo si Brandon. Di na siya mutagad na ako sa trabahoan. Di na siya mutubag sa akong mga text o tawag. Dadman ako niya. Ayaw na lagi palabi ba? Naigugma lang ko, uy. Naigugma lang kong Brandon. Ayaw saon man na. Ngasupak man sa company rules. Nga maguyab-uyab ang mga trabahante. O apektado mo si Brandon. Mabuang ko ini. Mabuang ko. Good morning, ma'am. Ipatawag mo ba ko nimo? Dawata. Termination letter? Kanunay ka lang absent sa imong trabaho. Imo na kining gipasagdan. Og dili na ko gustong maminaw pa sa imong mga explanations, ha? Sige na, makalakaw ka na. Kuhaan na lang unya ang imong katapusang sweldo. Ako si Aiko Yads. Friends sa tahan. Ay, salamat. Kay nakakita din kong new friend sa bago na kong trabaho. Yan. Ay, abin mo, friendly man gyud ko sa mga bag-o pa.
Maka-relate pang good ko, Pero siguro na itong bago pa lang ko din, Mga kapay taon ko, Thank you, Tuod, unsa nga daw ang imong di-off? Martes. Ay, Martis, parehas di ita. Manuro yata, ha? May pinaila ko ni mo akong uyab. Asa ang Miss Aiko, Ikong dadon ang iyang uyab. May pasiya kay doon na siya love life. Ako sa unta to, doon ay love life. Pero wa na karon. Nagalagyo na mi. Tungod kay sugpak ang among trabahoan. Para magikumot ang akong kanya na hinumdum kong Brandon. Uy, kumusta na kasiyan mo? Hi, Yad! Yan ang Yad! Sorry, ha? Nalit yun, sorry. Ikaw? Oh. Yan mo! Ay, Yad! Asa ka ba yun, Yad? Hoy! Ay, sorry, kaya sa! Nalit yun, sorry, oy! Kinuog ko! Si Brandon di ayaw mo yam ni Aika! Si Brandon di ayaw! Muragin ko gisumog sa kapalaran. Wa pa gani ko makamove on sa mong panagbuwag ni Brandon. Kung lang siya pag-usab nga, may lain ang uyab. Nakauman ko usab sa trabaho. Imo, Brandon, thank you for being part of my life. Lang kutob, more power, RNN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan lang ko niyo sa pangan nga Inday. Hingkod ang pangidaron, single. Itago na lang sad ang kompleto kong address sa Zamboanga del Norte. Dili gini akong suliran. Suliran kini sa akong iyaan nga minyo ug sa iyang mga gipamati. Ug may mga kahibong sab ko sa nahitabo niya ug sa iyang bana. Aron niyo hisabtan, sugdo na ako dihang bago pa siyang naminyo. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, Oh, naunsa ka, Inday. Naginukto pa man din mo. gilaay naman ko nga naman yun na siya bibi maoy. Wa naman ko'y suod. Kay kami manggod ang suod dihang dalaga pa siya. Kay di naman maglagyo ang among edad. Usaot naman nga naminyo naman siya. Di na gyud to makadali-dalig laag kay may bana namang agdon, may bana namang pananghiran. Anak day na ma. Butan day ta sa atong bana sa atong buhaton. Di ako magminyo kung maumang gani na. Oy baya, ayaw panganti anak daan. Kay og makauyab ka na. Basin pag magpakisi ka o niya namong papa nimo nga magminyo ka na. Uy, simba ko ma. Layo pa kayo ng may tabo. Mag-enjoy sa ako sa akong pagkadalaga man no. Bantay man bitaw. Suway man bitaw kung makauyab na dayon ka. Dili sa lagi kumaoy. Si Tia Bibi ron nga minyo o. Wala gyud kalaag din sa ato. Ay, kung gimingaw kang tiya nimo, bisitaha sa ila. Ha? O hindi. Hindi ka maligas amo. Kay wa naman kay ato sa amo tiya. Wa naman kay suri-suroy. Ay, daghan kay buhat din sa bayday. Lahi naman ang kinabuhi minyo. May bana naman ta atimanon. Ha? Atimanon pa din ang bana tiya. Nga dako naman nas diyo nulfo. Ay, oo eh. Kay mo manirul na itong mga asawa at timanon ang bana. May obligasyon naman ta nila. Na, di lang sa ako magminyo kung maumang gani na tiya. Dili pa ko ready nga, mo atiman og bana. Asula di ay. Maog yun. Aw, kung di ka paandam, ayaw sa yugsod. Abi ko ba kung kitay atimanon sa bana? Uy, sila may nagtrabaho. Maong atimanon yun dato sila. Ay, mao ba? O gawas may obligasyon tas pag atiman nila maadlaw, may obligasyon pag yun magabi eh. Ha? Ito. Musulti na lang jud ko ni Mustanan Inday. Kay suot naman ka pag umangkon. Mabitaw nga wala ko masuri human may makasal. Kay basig mailhan ang akong linaktan. Ha? Kay naunsa man di ay katiya. Paminaw ha. Ingon inis ni Norfo nimo. Hanggaw manis bibi. Ano gisultihan ka man na niya?
Gipasidan anak ko niya ma nga og dili kuno ko ready pa ana, dili lang sa kuno ko magminyo. Bisan na. Dili na angay niyang isulti nimo nga daga ka pa, oy. Amawa gid aning bibi, oy. Anong ipanulti man niyang ilang gibuhat ni Nulfo ngayang bana? Di magidunta na angay ipanulti o sa may gibuhat nilang magtiayon. Aw, okay ra masad noon ko maba. Kay at least ba, ma-aware kong daan. Hadlok ka di ay anak masa. Kapito ta gamiton sa usa ka gabi sa tumbana. Stoy, ba ini ay. Ano ba gisultihan ka man taon anang bibi, oy? Ay, mas maayo lagi noon mga gisultihan ko siya anak. Kay dili lang tingali ko magminyo. Kung maumang gani na maoy. Inday. Suod na ako nga pagkaiyaan sa tiyak bibi na ako. Daan pa nga sa dalaga pa siya nga suod na gid kaayo mi. Kay dili raman maglagyo ang among mga edad. Mao nga magsultihanay mi sa among mga sikreto. Ang sulti niya sa bago pa silang minyo sa iyang nabana, nga kapito ko na siya gamiton sa iyang bana sa usa ka gabi. Nasyak ko. Kay yun ana day na. Nabalak ako sa posibleng bation sa akong iyaan. Kay nagreklamo man siya. Unya, Ay, kadugayan day. Naana naman akong takuan to. Bisag usahay, magdugo dyo ko ba? Magituluan kong Nulfo nga magpaibabaw ko. ha? Ikaw ang magpaibabaw siya? Oo, ako'y mapatong. Aron ko na maka-adjust ko. Pero naaman nung ko'y gipamati karon uy. Unsa? Kay unsa may imong gipamati tiya? Magsakit ang akong puson. Ha? Unya, nagngulngul magani ni Ron. Unsa? Ala ka tiya, pasing nadaot na ka. Nahaambot uy. Nabala ka ba akong unsa sadli? Hala, makadaot ng buhata. Pero basin tungod kay nasubrahan lang kagamit ni Tiyo Nulfo tiya, uy. Naambot lang ani uy. Nya ang masag balibaran tanang akong bana. Ha? Gamiton di ay hapon ka bisag magipamati ka na. Ang asawa man ta. Tita makabalipad. Hala no. Uy, balibad pod og dili na kaya nimo tiya. Paita sad ana. Wala. Nena de ka, Nolfo? Uy, niya de ka inday? Inday, kadiyot lang ha. Kay kuhan ko ilisan sa tiyo Nolfo ni mo. Kamu na bagsulti. Kanang mo pauli na lang sad ko tiya bibi. Oo, niya na pauli inday. Manihapon sa ta. Ayan na lang tiyo, uy. Sabay na lang. Sige, ato sa ko ninyo. Lain na sa kong tanaw ni Tiyo Nulfo, uy. Nga nahibaw ko kung sa iyang gibuhat ni Tiya Bibi. Kalain. Oy, Inday, Pa, nakita ti ka pirmi nga magadtuan sa ilang tiya ni mo, baby. ang kuan pa, kanang, oo, wato ko kung mingaon ko ni Tiya Bibi. Uy, ayun na pagsigig atos ila, ha? Kay basin og makasamo ka lang nila magtiayon. Dili man sad ko kumuadto dito kanang naa si Tiyo Nulfo pa. Unya naman ko, kanang naara sa ila si Tiya. Ay, bisa na. Makadisturbo kang tiya ni mo. Basig, may buhaton pa na sila. May mga obligasyon na baya na siya kay minyo naman. May bana na. Mao nga, ayun ang pagsigig atos ila, ha? Kay makadisturbo ka lang. Pa, isip teenager, nasud sa akong hunahuna nga kalisod ba day anang magbinyo. Dili ba day ka makabalibad anang mga butanga sa atong bana? Kay naguol man gud ko nga naghuna-huna sa akong iyaan. Ilabi na kay ako iyang sumbungan sa iyang mga gipamati. Dagang kalibog ganiya sa akong hunahuna, maong nisuway ko og dangop ninyo. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Normal ra ba di ay nang kapito gamiton sa bana sa usa ka gabi ilang? Dili ba di ay na makadaot nga matod pa sa akong iyaan, magdugo man kuno siya kadugayan nilang sex sa iyang bana? Ikaduhang pangutana, maayo ba gud ng babay ang mupatong? Dili ba na makadaot sa matres sa babay? Kay may gipamo naman gud ang akong iyaan,
magsakit kuno iyang puson o magngulngol. Ikatulong pangutana, posible na unsa ka di ang akong iyaan nga magsakit man o magngulngol naman kuno ang iyang puson. Delikado ba sa usa ka babay? Kay mutukar-tukar kuno ang pagsakit. Ikaw pa og katapusang pangutana. Kinahanglan ba mo pakita og doktor ang akong iyaan kay magibati man siya? Unsa man sad nga klase sa doktor ang iyang duolon? Posible kahang bawalan na siya sa sobrang pakighilawas o oversex? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Inday. Ngayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniyan sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaniyo sa inyong mga gumunhap ug kalibo sa kinabuhi. Muhatag akong tambag ug solusyon sa inyong mga suliran nga punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning dakbayan sa Sugbo. The legal problem, pagkatambagan ka na sa kong partner, nga until now, social distancing lang yapon kami, ni ato ni Hilin Bathan. Ang atong makutlo ng mga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga some of the best moments in life are the ones you cannot tell anyone about. Top secret kung tawagon pa. So, top secret na siya. One of the best moments in your life, dili ni mo ma-share to anybody. Ha? Ug gikan sa Chonghua Hospital Pediatric Alumni Association, most common side effect sa COVID vaccine mo kining musunod. Ha? Katong nabakunahan na, pagbantay lang mo, hinaot nga, wala mo ani. Ha? Pero maayo nga may balot lang nga, usa sa mga possible na mga side effect or unwanted effect sa COVID vaccine, mo kining naigamay nga pain diya sa site sa injection, na redness diha or na mga panghitabo nga mo swelling, kapuyon mo, kanya na labad sa ulo, muscle pain, ang uban makahilanat ug mura mo giluod kasukaon, no? So mo na mga side effect or adverse effect sa COVID vaccine. Kadaghan-daghan naman sa itong kaigsunan ng nahatagan kini sa Visayas ug Mindanao. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw si Inday, in her 20s, taga Zamboanga del Norte. Punto medical ang problema ni Inday. Ako din great ang atong mga suking tigpaminaw sa Mindanao, no? Mayong pagpaminaw once again, no? Ako congratulate si Doktora Michelle Go, na wife ni Dr. Ondo Go sa Liloy, Zamboanga del Norte. The same is true ni Khalid ug ni Mahisalam Umar diya sa Pagadian City. Musta naman sa Pagadian ug sa Mulabi. Ni Franklin ug ni Ma'am Juliet Kamingi diya sa General Luna, Siargao. Wow, Ma'am Juliet ug Franklin. Ug wa na gani pandemic no, mga anak namin diya sa inyong lugar sa General Luna sa Siargao. Nindot kaninyong lugar diya. Naani sila beach resort ni sila diya si Ma'am Juliet Kamingi, no? Si Dr. and Mrs. Pipi Costillas diya sa Maasin City. Dok, mayong pagpaminaw o ni Telma Paler Sabisahi. Nainumdum ko ni mo Telma. Taga Zone 1, Sugod, Southern Leyte. Kini si Telma, yung pamilya sa una amuning silingan dito sa barangay Buwak, Sugod, Southern Leyte. Southern Leyte. No, doon yung migbalayan dito sa barangay Buwak. So, unang pangutana ni Inday, normal ra ba diay ng kapito gamiton sa sex sa bana sa usa ka gabi lang? Di ba diay na makadaot nga matud pa sa akong iyaan, magdugo man kuno siya kadugayan nilang sex sa iyang bana? Well, ako lang ganing tubago, no? Kung well lubricated lang ang imong sex organ, imong vaginal canal, wala problema gina, no? Nya, ma-arouse ka, no? Kung wala problema kung well lubricated lang ka, no? Anyway, bata pa man sa noon ka, no? Naay, kuan diya, naay, tinunta,
tawag ani, lubrication. The problem is kung dry, walay desire. Kani magong baliko na ko sa makadagan, pagpaparehan ng problema ha, the desire or the appetite in doing the act. Kaya wala kay desire, wala kay excitement, dili ka mo-reach dayon og orgasm, no? So, kung problema diha kung wala kay desire. So, dry ang imong vaginal canal. So, kung dry siya, ma-irritate siya, no? So, mo na gitawag na to og painful nga kuan kanang sexual act. Dyspareunia ang term na mo ana, dyspareunia. Dapat mutual consent, no, ang kuan para nga you will enjoy the act, no. So akong balikon, okay ra na bisag kapila as long as you are well lubricated. Dili kay dry kay ma-irritate man ang side sa imong vaginal canal and it can cause dyspareunia or painful sexual act. So muna ako ikasulti sa imong unang pangutana inday. Ikaduhang pangutana, maayo ba gud nang ang babae ang mupatong, dili ba na makadaot sa matre sa babae kay may gimulo man sad ang akong iyaan, magsakit kuno ang iyang puson og magngulngol. Well, it doesn't matter as long as walay dyspareunia. Pareha sa exercise. Pareha sa exercise, no? May mo tao sa may saktong exercise kanang mo enjoy ka. So unsa may saktong inunta positioning sa inyong pagkighilawas, as long as you enjoy. Wala ko i-recommend nga what position, no? As long akong balikon, it doesn't cause dyspareunia. So like exercise, na happy ka, enjoy ka, mao na siya. The best position is when you are comfortable. Mao na akong ikaingon, no? Ang pain man gud during or after intercourse because akong balikon o lack of lubrication. Gitawag ni siya, makakos mo siya vaginismus. Term ni siya nga ang vagina mo involuntarily mo constrict nga spasm. So, common ni siya sa katong mga babae nga na stress. No? O kung naa kay pelvic inflammatory disease or cervical or lower uterine damage, this can cause pain or discomfort. So, balikon ako. Whatever position, you can do it as long as you are comfortable, happy. Okay, proceed. No? Ikatulong pangutana. Posible na unsa nakahadiay ang akong iyaan nga magsakit o magngulngol naman kuno ang iyang puson. Delikado ba na sa usa ka babae kay mutukar-tukar kuno ang pagsakit? Well, we have to determine kung wabay diabetes mellitus ang imong iyaan, no? Ang lubrication di ba lower, no? Ang kini magong taas na kag cholesterol mukakos mo ni siya og atherosclerosis. So mo kuan po ni siya, mo matter po ni siya, mo affect po ni siya performance. So na skin problem, dihang lapita sa sex organ or perivaginal infection. O naabay problema sa agianan sa ihi, kining gitawag na to urethritis or endometriosis o simbako lang mayuma. Daghang gyud kayo kayong mga mahimong hinungdan. Chronic pain ni siya kaning endometriosis sa pelvic area. Kining gitawag na to if minupusal na ang imong tiya, o wa man ako maklaro og pila na iyang edad. Kung minupusal na ang imong tiya, basin og nanay gitawag na to vaginal atrophy, no? Nag-atrophy na o ning gamay ang muscle ng dapita, not well lubricated, so mao na maka resulta sa mga discomfort, no? Ikaupat og katapos ang pangutana, kinahanglan bang mupakita og doktor ang akong iyaan kay may gibati man siya? Unsa man sab nga klase sa doktor ang iyang duolon? Posible kahang bawala na siya sa sobrang pakihilawas o oversex. Well, ang klaseng doktor ngayang doolon, of course, ang OB-GYN, no? Kaya himuon man na siya mag-ultrasound, may internal exam, may blood test for cholesterol, no? Dili niya mabawalan sa sex, no? OB-GYN na ay treatment anang ay hatag, depende sa cause sa discomfort, no? So, nagtumong OB-GYN as long as possible, no? Kay medyo sila gid ang
eksperto ani. So ang treatment ani is depende kung unsa may hinungdan, adto pod ang mo matter ang treatment. Okay? So hinaut nga ana na sa kami nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Bathan makig maningkamot aging nga makahatag og kolor o kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran. Dili maikog, maulaw o magluod. Dugay mahatagan og pagtagad ng inyong mga ipadalang sulat-suliran. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw.